Na ako karon sa SMC side, akong kuyugan akong mama sa pag first dose niya nga vaccine. Mga senior ang giuna niya, ang sama na ako wala pa. Hello. Good morning. Absent ko karon kay gikuyugan ako akong mama diri sa SMC side. Tanawa ninyo ha, tanawa. Daghan-daghan sa mga senior nga gusto magpa-vaccine. Senior ni sila nga nagline. Na ay first dose, na asay second dose. Na diha akong mama naka-green. Kada ay. Kana mauna akong mama. Dili ko pwede mo anha diha. Saka diha sa first nga step nila, ari dayon ka diri magline. Say gusto mo sakay, pwede ka mo sakay. Kada. Nana akong mama diri dapit. Na akong mama diha para magbakuna, mura man to siya nakuyawan sa iyahang pag-consultation. Diha man siya nagpa-consult yung karon isod na siya diha para anha na magpabakuna. Dili man ko pwede mo sud diha, so wait lang ko dire. Hapit naman diha Independence Day, no? Mo di daghan kayog flag diri sa SM nya guys. Nagkabandi, naghuwat ko sa akong mama kay naa na siya dito, murag givaksinan na siya. So, lingkod-lingkod ko diri while naghuwat sa akong mama. Mag-story ako, murag daghan na jud ang nagpa-vaccine, no? Wala na nang hadlok ang mga tao, ang mga senior wala na nang hadlok. Murag nadawat na nila kay sa una man gud hadlok kaayo ang mga tao magpa-vaccine kay lagi tungod sa mga balita. Ya karon okay ra man di ay. Ya. Murag kanang ako first jud pa gawa sa vaccine. Dili ko ganahan magpa-vaccine pero karon murag okay, murag convinced na ko nga magpa-vaccine ko. Okay ra siya magpa-vaccine. Sige na guys, magpa-vaccine na ta para okay na ta. Dili na kayo ta mahadlok pero observe gyapon sa mga protocol. Magpaabot ko sa akong mama kano sa kato mahuman. Hapit na 10 o'clock. 11:45 wala pa ni gawa sa akong mama. Siguro nahuman na siya og vaccine, gimonitor na lang siya. So paabot na sad ta kano sana siya mugawas. Ya, mugawas akong mama. Dara. Na siya og vaccine dara ay. Unya, okay ra? Nakuyawan siguro ni siya kay nitaas man ang iyang blood pressure. 150 over 90. 150 over 90. 140. Ya, pagka ikaduha na okay na. So, mana manguli nami nahuman na mga 1 hour kapin man no. 1 hour kapin akong paghuwat. Asa ko no dapit ma? Nya okay ra? Okay ra. Dili ko ay. Dara. Bye-bye. Be safe and God bless. Bye-bye. Bye-bye ma. Bye-bye.